Okay, no? So padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon sa kunang ginaingon adlaw na kini nga Lunes, Pitsa 27 ni ining bulan sa Enero tuig 2025. Hala no? Bino mga higala do ato day nga timbayaon una og may mudto ang ato nga mga kaigsuudad nga mga tigpabinawan sa Estasyon DYWC. Kumusta naman mo hinaot ko nga anaa kamutanan sa kapisikay sa panglawas na ining kamuntuhon o anaa kanunay sa panalangin sa atong Ginoong Hesukristo. Bino adlaw karon nga hapit na gyud no ang bulan sa Pebrero mga higala no, love month no. Ako apan sa dili pa ako na nga timbayaon una og mayang mudto ang atong talahorong obispo, Bishop Juanito B. Cortez, ang atong station manager si Father Ramaata, ang ato apod nga kining mga kaparian lukob Kabisayan ug Mindanao nga maabot karon sa ato ang pagsibya. Kumusta na? Labi na gyud ang ako mga classmates no. Si Padre Ubing Masyon, si Padre Dami Hiramis, sige manusab si Padre Tonton Arnaiz din ha sa may Batinggil o ang akong mga classmates sa dito sa Cebu, si Monsignor Tingting Angkahas, si Padre Joseph Anore, si Padre Peter Necesario, ang manusab si Father Glenn Vanson, si Father Kipling Agravante, si Father Kinig Mario Atienza, Omen Mahusay, no? O gimanusab din na gimanusab din ha si Father Rom Kining Narca, no? Ganyan manusab si Father Joey Balsinia, no? Mga classmates na ako ni mahigala, no? Kaluis Ginoo puros gid mga buutan mahigala, wa ito problema ani mga parian eh. O nga manusab ang atuag kaigsunan nato mga kaparian akong classmate gihapon din na sa Maasin, si Father Dodong Cordobes o si Father Samuel Papa. Hala no, may mudto na kanatong tanan nang hinaot kita always and ever nga na kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Hala no, arita mahigala sa atuag Saint of the Day, January 27. Beno January 27 ang ato karong kanto mahigala walay lain kung dili si Saint Angela Merici, no? Merici, Merici, nataw siya na adtong tuig 1470, no? Na matay ni adtong 1540. Okay, manusab ang higala, no? Unya, miyembro kini siya sa Third Order of St. Francis Life of Austerity ang iyang gipuy-an. She organized a group of 12 girls to help her in catechetical work. And then, nahimong 28, and they practiced the virtue of virginity, poverty, and obedience. So, niya nahimo sila nga usa ka teaching congregation na Secular Institute of Religious Women, no? Sa to pa kuan ng higala, no? Kanang ang kining natukod ni Saint Angela Merici, mga kuan gani siya, no? Mga kabataan-unan primero nga iyahang gipangtudluan aron mahimong mga katekista, and then karon nahimo na gid silang usa ka kongregasyon sa mga magtutudlo no kin teaching congregation, no? So karong adlaw hinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan, si Saint Angela Merici. Bino padayon ta sa ato ang mga buhatonon ni ining kamuntuhon ug arita mahigala sa ato ang mga pangutan sa usa ka awit. Mga church organizations, Father, pero dili mo apel sa kalihukan sa parokya, kaya naapod sila ilang. Ayan. Bino, temptation Ginoo na sa mga organization, no? Nga mura ba o mo kuan sila ba? Mura ba o mo doon na sila sense of exclusivity, no? Ma-exclusive ito sa ilahang kuan. Which is wrong, no? Kaya ang parokya gyud mo man na siya ang kuan. Ang gitawag nato og kana bitawng there's territorial jurisdiction ba? Yung diocese, dayon paghuman parish, then chapels. So sa ato pa, kung dili ka mo apel sa kalihukan sa parokya, sama ra nga dili wala ka mo apel sa kalihukan sa diocese, no? O niya kung wala ka ni apel sa diocese, sama ra nga dili na ka membro sa Katolikong simbahan, no? So na no nga bisag unsa pagyud ka kuan, magkuan ragod kanang imo ra yung gahinan og panahon kung sa mga kuan nila ni Father, no, sa atong mga kora paroko ato yung suportahan kay and mga initiative
kung unsay mga initiative sa atong Kora Paroko ato ra gyung suportahan kay kanang dili baya pud lalimin tao ning kana bang ang atong mga kalihukan sa parokya dili ninyo suportahan, no? Kuan baya og sa kuan pa na makrippled ang kalihukan. So kung mahimo na naman lamang gyud lamang ta dinha, napurma naman lamang ta isip mga organisasyon sa simbahan suportahan ra gyud nato, no, ang ato ang kalihukan sa parokya. No? Another question, Father. Tanong po. Kini ba ang pagbalhin og laing relihiyon usa ba kini ka kuan, no, kanang gitawag og usa ba kini ka sasala, no, kanang mabalhin ka og laing relihiyon tubag niya na iyas, no? Doon na siya gitawag na to og kanang gitawag og apostasy, no? Kini gitawag og kanang kung mubahan kag laing relihiyon doon na kay salangan na himo na nang gitawag bitaw nato og kining apostasy, no? So kung mahimo dili lang kita mobalik na relihiyon kun doon natay mga kalibog sa atoa gitawag nato relihiyon kay nakadungog lagi ka pong kining gitawag nato doon na po yung mga pagpadayag mo na akong giingon mahigala, no, nga dili lamang ta maminaw pud ani mga laing relihiyon nga magpadayag pud sa ilahang pagtuo kay basin og basalaag ta, no? Kung mahimo dili na lamang ta maminaw dito ato na ta maminaw sa ato mismong kalihukan, no, sa ato mismong relihiyon kay kung maminaw-minaw pa ta dito base hinuon og malibog na hinuon ta, no, mo hitabo sa uban nga namalhin o nya nahimo na noong mga apostate nga which is kadako kay sala, no. Okay, no, ano lain tang pangutana mahigala kana bang lain-lain relihiyon nga maghaylo nga paeskwelahon imong anak basta mobalhin mo sa ilahang relihiyon, okay ra ba na? Kana bang tagaan ba og kapabor mo niya? Abi no, murag ba kanang gitawag nato sa English og kana bang ang pagpangdani daghan mo kung paagi, no? Pero kung mugamit na ta ni ana mo nga mga taktika pareho sa para sa ako lang ha. Mura og kanang dili lang kita magpadala kita mga Katoliko, no? Kay kanang ang atong relihiyon dili man di sa angay natong imura ra mag atong gibaligya ng atong pagtuo ana, no, kana bang laing relihiyon nga manghaylo ba paeskwelahon natong anak tagaan ta og pa kanang trabaho ingon niya na mura ba og something like imo bang gibaligya ang imong katungod sa pagka-Kristiyanos, no, sama pananglit, no, nga kana bang pagbaligya og mga butang nga kana bang gitawag nato mga religious things imo na lang ibaligya panditan doon ay mga rosaryohan nga bininditahan imong ibaligya dili na siya dako na sila doon ako nailhan nga uban, no, nga kana bang tuna bay pipila nga ibaligya ang ilahang katungod para nako usa kana kadako kayong para nako ha murag mauma-ora po na siya sa simony, mauma-ora na siya sa simony kanang simony pagbaligya sa mga butang nga kanang kana bang mga butang sa ato pa na gihalad na ngadto sa Dios, no, kana bang nablisingan na ba nya kanang atong pagtuo kuan ba na sagrado ba na kayo kanang atong pagtuo sa ato ang kining gitawag og atong pagtuong Katoliko, no, kuan ka labi na ang hinungdan nganong nibalhin ka kay tungod gitagaan kag pabor ba kwarta ba gipa-eskwela ba ka gipasweldohan ka nguna na sumuna nga nibalhin ka para nako, no, dako ka na sala, no, murag maingon ra gihapon og simo di ba sa anything mag-involve og money, no, murag I don't know pero para nako lang ha dako gyud na sala kay ngano man apostasy padaan plus pagpasipala gid na sa imuhang pagtuo, no, kay kining atong pagtuo sagrado ba ni kayo ana, no. So dili lang nato ibaligya kung ganahan nga mobalhin sa laing relihiyon okay na pero ingon nga dili kay okay na usa ka na kasala sa apostasyo, no, apostado ba nagay apelyido ni Binisaya na apostate apostasy samot na gyud kun imo pag yung tungod pag gyud kwarta, no, ang hinungdan nga nung nibalhin ka tungod lang sa salapi, no, daan pang sala nga kinibitaw gibaligya nimo ang imong pagkatawo plus apostasy pagyud na siya, no, manay nahitabo kang Judas, no, nga iyang gibaligya ang iyahang kalang tungod sa
30 ka ining salapi nga denaryo. No, sa kuno ginaingon na kanang laing lehiyon nga hiluhon ka, nya eskwelahon ka, tagaan kag sweldo, ingon ana. Madani gani ka doble ang imuhang sala ana, murag apostasy og simony. No, tungod kay kwarta na mo nang nag-involve na mo nang kwarta. Another question, Father, kana bang nag-ingon nga walay kasal sa pari, pwede ra ba ng mga lawat? Kanang mga kana bang mga wala makasal og simbahan, no? Pwede ra ba ng mga lawat, Padre? ayaw itaw mong pangalawat kung kana bitaw nag-ipon-ipon ra mo ha. Ayaw di mo ayaw mo og pangalawat kung nag-ipon-ipon ra mo, no? Kay matud pa sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 11 bersikulo 27. Busa ang mukaon sa pan sa Ginoo mainom gikan sa iyang kupa sa paagi nga dili takos makasala batok sa lawas ug dugo sa Ginoo. Sa tupad kana gong wala mo'y kasal, mura man og kanang kabalo man tanong nga dili mo ginadako man ang sala nang wala tay kasal mag-ipon-ipon, no? Di ba no? Kabalo po dagay gumuana, no? Kanang mag-ipon-ipon nga walay kasal dako man kay nang sala. So muna nga kutob sa mahimo ayaw lang magpangalawat kay basig maduble ng imuhang sala hinoon. Naklaro ba? Another question, no? So muna to ha, ayaw mo pagkasal ha, ayaw pagkasal, ayaw mo og pangalawat ha, no? Lain pangutan akong silingan, Pader. Ang apuhan ganahan nga pabunyagan ang iyang apo sa Katoliko, pero wala diri ang ginikanan, no? Tuwa sa gawas dili ba na siya pwede, Pader, no? Dili. Sa Canon 868 number article 1 mananghid gyud ta bisan usa na lang sa ginikanan, no? Dili na mahimo nga abi kay ang kanabang ang mga ginikanan ba nang abroad nya gibilin ng imong apo nya dili Katoliko ba ang wala o nya tungod kay wala din ha imong ikawat-kawat o pamunyag sa Katoliko. Mga apuhan ayaw ninyo nagbuhat kinahanglan mananghid, no? Naana sa natay balaod ana, no? Canon 868 number 1 nga kinahanglan niya mo kuan gyud ta mo tahon pud ta sa katungod sa ginikanan kung mahimo, no? So ayaw ninyo nagpabunyagi nga ayaw ninyo nagpabunyagi tungod kay wala diha ang ginikanan, kinahanglan nga nga bag-o nga communication mananghid gyud ka ha, mananghid gyud kay kun dili dako ka nang dili na mo gitudlo sa atong Katolikong simbahan, no? Nga kana bitang imo bang ikuan abi kay kuan kanang wala diha ang ginikanan, imo na pud lamang yung kuanon, no? Imo bang sa ngalan ana ikawat-kawat og pabunyag ang imong apo, ayaw dili na siya pwede, no? Klaro ba? Klaro wala? Okay, no? Another question, Father. Okay, unsa man ang epekto sa sakramento sa hilog sa masakiton? Kanino? So arita niya na kung adunay magmasakiton sa Santiago, sa sulat ni Santiago kapitulo 5 bersikulo 14 hanggang 15, kung adunay magmasakiton kaninyo ipatawag ang kadagkuan sa simbahan aron magampo alang kaninyo sa ngalan sa Ginoo, magdihog kaninyo sa salana. Ang maong pag-ampo inubanan sa pagtuo makaayo sa masakiton. Ang Ginoo magpahiuli kaniya sa maayong panglawas ug mopasaylo sa iyang mga sala. Okay, no? Sa to pa kanang atong mga masakiton ato ginang pahilugan aron mamaayo siya sa iyang sakit ug mapasaylo sa iyang mga sala. Oh, klaro? No? Unya, so kaya ang tabadayan na mahigala, no? Ara sa nganuman nga magmaampuon ang mga kabus. Yan. Well, anyway, kinahanglan gyud nga nga naman yung kunong kinahanglan magmaampuon ang mga kabus. Anyway, dili lang siguro kay kabus ra kita gyud tanan, no? Magmainampuon kun dili kitang tanan gyud. Kaya nga naman ang pagampo gud aduna na siya psychological benefits. Number 1, it reduces feelings of isolation, anxiety, and fear.
Number 2, it can maintain sense of calmness, peace, encouragement, or social support. Of course, it can foster a sense of connection, whether it's to kining sana power or to a supreme being, no? Ito pa, kung hindi ang kipag-ampo mong higala, matud pa din psychological benefits of prayer. It can reduce feelings of isolation, anxiety, and fear. It can maintain sense of kanang gitawag og calmness, peace, encouragement, or social support. It can foster a sense of connection, whether it's to be a power or a supreme being. So, atong basahon sa Marcos Kapitulo 11, versikulo 24. Tungod ini, ingnon ko kamo, nga bisag unsa nga inyong pangayoon, diya sa pag-ampo, tuuhi, nga magdawat ninyo kini, ug mainyo gyud kini. Okay, no? So, dili lang kay ang atong paampuon ang mga pobrera. No? Kinahanglan nga. Kita pod, no? Mag-ampo gyud punta. Okay, klaro? Lalo na tamang higala sa ato ang arita sa ato ang arita sa ato ang CBCP News, no? At Stella Maris Philippines is celebrating the safe return of 17 Filipino seafarers who were held captive in Yemen more than a year ago. No, magkana ang gibutyag usab ni Bishop Ruperto Santos, no, ang matud pa bishop sa head sa Stella Maris Philippines. Ato pa nalipay kayo ang Stella Maris tungod lagi kay adunay 17 ka mga marinero nga mga Pilipino ang nabuhian gikan sa pagka-hostage na ini dito sa Yemen. Sa Vatican Jubilee, Pope Francis keeps prepared heart to heart with journalists. Gipadaplin, no, sa usa ka pagpakigpulong ngadto sa mga journalists, gipadaplin ni Pope Francis ang iyang giandam nga mensahe alang sa mga miyembro sa media aron matagaan niya matud pa gitawag og dakong pagtagan ang heart to heart niyang talk with journalists, no, ingon ni ana, no. So sa atong pagpadayon ining katong higala nga atong balitang simbahan ining kamudtuhon og dinhi na lang una ako kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit no sab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Good noon.